Ang atong ebanghelyo karong adlaw, no, naghatag kinig tema kanato no, karong Domingo, it's all about generosity and also sacrifice. Nganuman, is because kung naminaw kita diya sa atong ebanghelyo karon, klaro kayo ang gihatag nga punto sa atong Ginoong Hesukristo nga nakita niya ang usa ka byuda nga babayi, kabus nga byuda nga babayi nga mihulog og duha ka dako, nga mao ra man tatoy gisaligan niya siyang kinabuhi, no? Siguro katong kwartaha ipalit pa to niya pagkaon compared to those rich people nga surplus lang ang kwarta nilang gihulog dadto sa templo. Maigsuon, no, kini na tema, no, generosity, pagka manggihatagon o kini pagsakripisyo, kining tanan na pattern kini sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo diya sa atong pagtuo. Why? We question. Why is it, Father? Nganuman, it's because ang atong Ginoong Hesukristo yung napakatao dinhi sa kalibutan o iyang gihatag, no, iyang kaugalingon, His great love, expression of His great generosity para kanatong tanan. Imagine, no, usa ka Dios, no, napakatao na dili sama kanato, no, Dios na gani siya, apan gusto siya nga may sama kanato aron masinati niya nga ang unsang kinabuhi, no, unsa ka tinuod, unsa man gining kinabuhi sa tao nga gusto niya sination, ug mao kini, no, napakatao siya para kanato. O diya gipadayag niya iyang dakong gugma ug iyang pagkamangyatagon diya sa krus, no, paghatag sa iyang kaugalingon dadto sa krus. Look at our Lord Jesus Christ, no, mo kining tinuod na gugma, no, sakripisyo, paghatag sa kaugalingon. And I know it's easy to say, mingon kita sakripisyo, pagigugma, umo kini atong kadunay mubungat sa itong mga bakba diya sa itong tagsa-tagsa kagimbuhaton o diya sa tagsa-tagsa na ito kapamilya o diya sa tagsa-tagsa nga ito nga komunidad, no, pagigugma, sakripisyo. But the question is, ato ba ning nabuhat diya sa itong kinabuhi diya sa tagsa-tagsa kanato, most especially diya sa itong pagtuo. Sa mubas, no, sama sa itong ebanghelyo, reserve kaayo itong mga dato, bisi pag unsa kadako ang kwarta lang gihatag, apan di man ni ang sukranan sa tinuod nga pagkamangyatagon, no, tinuod nga sukranan sa pagkamangyatagon, generosity per se is unsa may, no, makaingon ka ng labing kanang bililhon kay simong kinabuhi nga makaingon kita nga kini akong ihatag, dako na kinig impact, dako na kinig value sa atong sa kadtoy mong giatagan. Bitaw na kung atong paminawon balik ang ebanghelyo, no, ihatag siya duha ka dako nga sinsilyo, no, small copper coins dito sa templo. Umo kini no, kaingon kita sa man pader na among pagsimba karon mas muhatag pa mig dakong kwarta dinhi sa inyong panudlanan sa simbahan. No, the point of our Lord Jesus Christ today, no, unsa man kita ka sincero, unsa man kita ka tinuod diya sa tong kaugalingon, diya sa tong Ginoong Hesukristo ug diya sa tong pagtuo. Umo kini ang gibungat sa tong Ginoong Hesukristo karon, no, yang gitawag ang iyang mga tinun-an, no, duol pagod pamina mo, nakita ninyo ng babae, no, mihulog og sisilyo, no, bisan sa kagamay siyang gihatag apan kining kwartaha, dako na kinig bili diya sa tong kinabuhi. Muna karon ang pangutana diya sa tong kaugalingon, nabuhat ba nato kining tanan nga gipasibaw sa tong Ginoong Hesukristo diya kanato? Klase-klase ang paghatag, mao ngini number 1 yun, maghatag og mga material na butang, most especially kwarta, financial support and other material things. But then ang gipangita sa tong Ginoong Hesukristo diya kanato, no, ang tinuod, no, tinuod nga kabuluhan sa pagkamanggihatagon mao ang paghatag sa kaugalingon para sa tanan, sama siyang gibuhat para kanatong tanan. Bitaw na, no, pagpangalagad mo kini pinakalisod nga buhaton dinhi sa katilingban. And we all know, no, hapit ng eleksyon, umo kini atong gusto makita sa mga politiko. Wa man ko nanira, apan mo gini atong purpose, mo bitaw na atong giboto is because gusto nato makita ilang presensya nga nangalagad. And also in our church, no, sa atong simbahan, mo bitaw na natin mga collections is because for the support of our community. Muna food bank kana mga halad ninyo diya man napadulong. Umo kini, no, anaing kamot ang simbahan kay pagkamangyatagon di lang pud ingon ka na iampo lang nato sila, but then gusto po nato mapadayag ang tinuod nga kaingon kita nga makasustain silang adlaw-adlaw nga gimbuhaton. Umo kini mga igsuon, dakong hagit kanato, no, nga diya sa tong kinabuhi isip Kristiyano
nakakabit na ang pagkamanggyatagon. Busa karon taknaa no diya sa itong kinabuhi na no sa masugiyong ganiya is difficult na buhaton kining tanan. Usahay no manggod diya sa itong kaugalingon, very good kayo kita sa itong mga pulong, paghigugma, sakripisyo, but then at the end di ginato mabuhat kini. Mo diya sinong tagsa-tagsa ka pamilya, mingong kita no palangga kay na akong asawa, palangga kay akong anak, palangga kay na akong bana, but then nakita ba nila ang tinud na pagpangga? No, I know, no, diya sa inyong pagpaningkamot, yung mabuhi ang pamilya, pagtrabaho, mo man ekspresyon sa inyong gugma. But then, and also, mo kini atong timanan usab, nga dili lamang sa pagpanarbaho lamang makita ang gugma, apan ipadayag usab unta nato kini, diya sa itong mga tagsa-tagsa ka emosyon nato, or actions. It's because, no, sayod man ta na essential man gyud kining atuang communication o attachments sa inyong diya sa tagsa-tagsa nato ka panimalay. Di lang kay trabaho lang ka, pagulig balay wala. Pagkabuntag na pud, lakaw na pud ka, wala. No, ang punto diya na maigsuon, no, ipakita usab nato, maningkamot kita. Usay man gud makaingon kita, no, kanang usay sweet kita, mingon ta, kaluod ba ni kami sa mong pamilya, no? O mama papa, di man na mo ma-practice, wa man miga-practice anang mag-bless, mag-kiss, o mag-hug. Kung man na, ngayon ka para sa kuha, no, awkwardan ko, or awkwardan ming, magbuhat nga na. It's because mo man na mo practice. Nga, wa mi nagabuhat og mga bless, mag-hug, mag-kiss. Muna, sinyong kinabuhi karon kung ning anak manggaling, kung wala, no, ibawi na lang kini sa kuan, no, during your conversation, no, magstoryahanay mo. Istoryahan niya yung mga problema, siguro sa kalipay, o siguro sa mga kasubo, sa mga problema. Umo kini, no, essential yung kini sa matag usa ka nato, isip usa ka pamilya. Nga kita, no, kitang tanan, nabugkos manggod sa gugma. Umo kini kamatuoran sa itong kinabuhi, isip mga Kristiyanos. Nga kitang tanan, kinahanglan nga maghinugugmaay, kitang tanan, kinala magsakripisyo, kitang tanan, no, muhatag, kung sinaa sa tuwa. Muna, ato paningkamutan mga igsoon kanunay nga diya sa atong kinabuhi kinahanglan gyud nato sundo natong Ginoong Hesukristo nga sama kaniya kita usab may sama kaniya nga ihatag siyang kaugalingon para kanatong tanan. Amen.